Gabi eh. Ngayong gabi eh. Open cam. Palihog. Okay na bro, bisan dili. Hadlock magpakitag naong. Okay na ni. Kaya nani man yung mga piki. Sige. Sabto na lang tika. Pataka bro, yawit bro kay Piki. Dere? Piki man jud mo. Usap rin akong gingon nga. Sige, Piki sige. mo. Bro, paminaw bro ah. Mo giikot lo bro ang giingon diha sa pinadayag 3 bersikulo 9, di ba? Oh, ikaw gakutlo ana. Oo. Mo lagi bro. Pasawinglan Imo, bigod nimo. pasaon na ako giingon dire. Oh. Paminaw kay Oh, naminaw man ko. wasi di dito makasa. Oh, sige. Paminaw ah. Oh. Giingon dire. Basaon na ako, tanawa sila nga mga iya sa sinagoga ni Satanas, Oh. nga na nag-ingon. Unsa na nga version? Unsa na nga version? Unsa na nga version? Oh, Unsa na nga version? Catholic Bible man ni. Unsa lagi? Sa bangka. Lagi unsa nga version na? King James, Mayong Balita, Biblia Kristohanong Katilingban, unsa na? Mayong balita ni. Mayong Balita. Tanaw na kung tumpak ba ni sa imong gibasa Mayong Balita. Unsa nga edisyon katong karano bago? Oh, pati ikaw Ikaw siguro ni. pato ikaw galibog pa ka, pastilan. Ari bago daw. Kung tanan bago. Bago. Oh, dire bago daw. O ano Bible man ni? Cebuano lagi. Unsa man na nga kuan bago aton tanawon be. Oh, pali. Sige. Kung insa Mayong Balita kuno nga bago namon ko'y karaan nga Mayong Balita jud 3:9. Palihog kuno kog basa kung motumpak ba na dire be. Oh, ingon dire. Oh. Tanawa sila nga mga iya sa sinagoga ni Satanas, nga na nag-ingon nga sila mga Hudyo apan dili diay. Sa tuwa pa, kamo na nag-ingon. Amo diay yung takop. Ay sa bro. Wala. Yung takop bro. Ayaw sa wala mo tumpak sa imong gibasa. Basahon ako ang King James version be kung motumpak ba na. Okay, sige basa. Ay, sa. Iano na ako ang Bible para mo to kakay. Ay isa. Mubasa sa ko. Pagkakapot ninyo ba mga bakapon mo ba? Lagi kadali sige. lang. Oh, Dos. Awada ka gabasag Biblia? Nagbasa ko lagi pag ikaw. Ganong kwaon pa man nimo ha? Pwede na simuhang tapad ya. Imura na gibanabana. Abe, tanawa sila nga mga iya sa sinagoga ni Satanas. Adili Mayong Balita na King James version na. Baka kuna ni moy. Catholic version na nimong gibasa di man. King James man na. Tanawa lagi. Namakak na po ka ha. Tanawa lagi. Ayaw lagi pamakak. Tanawa ilado na po ko nimo. Para kang oryas nangilad dyan aday. Sus. Tanawa lagi. Tanawa. King James version ang imong gibasa. King James version man na, di man na Catholic version. Ang Biblia na pa yung logo sa Seventh Adventist ang imo no. Tanawa. Lagi, di man na Mayong Balita. Ako naman yung camera ni. Dili man na Mayong Balita. Oh, ang Biblia. Oh, tanawa. Di man na Mayong Balita. Akin nyo, dili. Kita ka ni. Dili na Mayong Balita. pataon ako, Pataka Pataon ramang ako. ka. Isa. Ang akong pangutana ganina unsa nga version sa Biblia? Unsa nga version sa Biblia? Ingon kag Mayong Balita, Catholic version. Ang imong gibasa. Ayaw sa. Oh, kini. Narao. Ang imong gibasa ang Biblia na ilogo sa Seventh Adventist sa pasiminglan ka na mamanungil ka nga amuan ng translisyon. Bakakon. Nangutana ko nimo unsa nga Mayong Balita na karaan bago siguro ni. Pagbasa nako kay wa man mo tumpak. Tingala ko pagbasa nako ani Biblia. Ay. Logo. Tapos sa imong ano? Isa. Ayun na lagi open cam kay nasakpa na ka. Ayun na kay mo signal oh. Tanawa lagi. Lagi ayaw na. Ang imong gibasa ang Biblia na. Naay ang Biblia nga kining walay logo sa Seventh Adventist kana inyo na logo. Ang kaning ang Biblia maora nagsulod sa King James version. Bisan pag atong basahon na Arabe. Ayaw pangilad ba nga Katoliko imong gibasa nga Mayong Balita. Mag-sure diha.
Sakpa na yun, bakakon. Sure lagi oh. Bakakon ka na rao. Sarado, ani. Tara ha, ako basahon na. Revelation 1:10. Oh, 10, 2 o 3. 9. Saan ako ha? Pinadayag. Bugna mo na imong gibasa. Ay, uwaton ba yung kunin mo? Dao! Sa imong utok siguro. Tanawa o! Oh, tanawa ni. Tanawa! Sila nga mga iya sa sinaguga ni Satanas. Nga na nag-ingon. Ayo pagkulangi bro. Wala man na, gibasa na ko. Narao, Biblia o, gibasa na ko. Asa na ko ha? Biblia mo ba? Lagi ha, tanawa ha. Kabero. O lagi, mautag kabiro, maura tao ang Biblia o. O. O, Hindi kay iyo man niyo. o sa inyo. Naunsa mo. Na-imprimator na, na-imprimator. Basaw na Be, diri ha. kinsa imprimator ana? Tanawa na ko be. Oh, nagalibog na inong ka. Oh. No. O, asa imprimator? Oh. Masang imprimator? Kinsa imprimator? Imprimator akong giingon. Oh, tanawa. Imprimator. Hoy, imprimator. Basaw na ako diri ha. Imprimator ba? Sa kinsa imprimator ana? Kay ingon man ka Catholic ka translation na. Wala na. Ayo. Ayaw sa tanawa bakakon. Basaw na ako ni. Bakakon. Ayaw sa kinsa may imprimator? Kinsa may imprimator ana? Ay sayo sa kinsa may imprimator ana? Kinsa imprimator? Ayaw kay ang imong gingon ganina maayong balita Biblia. Isa ayaw sa. Ang imong gingon ganina maayong balita Biblia ang imong gibasa. Karon, akong maayong balita ako no nga version. Pag tan-aw na ako diri sa mayong balita nga version, nara ang gisulat sa mayong balita nga version no. Awa. 2, 3. Baguhain ko nga. Usa man na karaan o bago kay naman ko'y karaan na rin. Nasag ko'y bago. Sa bago ka rin na. Itong bago. Ano ko ha? Na kanang mga sakop sa pundok ni Satanas, mga nga nagpakahudyo, mga bakakon. Pasudlon ko sila kanimo aron pasudlon payo kaniya. Dili mao. Ang yang gibasa na rao? Oh, basaw. Narao, tanawa sila nga mga iya ni sayo tanawa sila nga mga iya sa sinaguga ni Satanas nga nag-ingon nga sila mga Hudyo apan dili in taon na mayong balita nga version. King James version na den na isa ang Biblia kanay mo gigamit ang Biblia na upgraded pagalin ako kay nailugo gid sa Sabadista o. Be kinsa may imprimatur na kaningon magka Catholic version ug wa ka na makak. Sige. Oh. Imprimator. Lagi, oh, Imprimator. Ug wa ka na makak. Oh, imprimator. Oh, kinsa? Be, Diya kay kinsa? nasakpan na ka. Sir, sakpan na ka. Ikaw malaman. Be, ipabasa na ko. Imprimator. Be, kinsa imprimator? Walay imprimator. Wala mo. Kinsa imprimator? Kinsa? Nihilob sa tog imprimator. Sa kay Wala na bro. Wala na. Ayaw ko buwat ta. Wala na. Tara oy, mong gibasa ako ang basahon na. Wala ayaw ko buwat ta na. Marado nga di bro. Kanang nag-ingon? Imprimator og nihilob sat basaha sa kay ingon man ka. Ingon man ka nga Catholic version na ang kuna sa daan nga namutbot kas pag ingon nimo Catholic version. Kay aron mularga tas unahan. Ayaw limbungin ni mga tao kung nagtugan kag kamatuoran. Ayaw pangilad. Wala man ko nangilad. Abe kinsa ingon ka ganina Catholic version ang imong gibasa. Pag tanaw nako kay ang Biblia man upgraded pagalin nga ako kay nailugo gid sa Seventh Adventist General Conference. Karon ang akong pangutana kay Catholic version man kanimong gibasa kinsa may nihilob sa tug imprimatur ana be. Ge. Kakalarado ani Be basa. Sila na nagdagdag. Ayaw ang ako sa paminaw sa unya na lang content ang ako ba kay aron jud ta nga mugawas diri nga wa ka namutbot. Kinsa man jud imprimatur ana? Ano ba ko namutbot? Kinsa may nihilom stat? Kinsa may nihilom stat? Lagi, ingon ka nga, Catholic translation na. Kinsa may nihilom stat o imprimatur ana? Tanawa. Lagi. Be. Kinsa. Basaha, kinsa.
Basa. Wala man oh. Aman. Basa. Basa. United Bible Society. Basa. Aman ang nihil of stat. Wala kailang nihil of stat. Sa. Basa. Okay, asa. Nakuha na, Tagalog. Ang Biblia, nagyapon ko, Tagalog. To. Oh, nakuha na, ang Biblia, Tagalog lang niya ako. Gipalong.